Oh, standby bro. Sige. Dali lang ah. Si General Hampak na ni. Bro, may balita bro. Okay bro, General, palihog ko og kuan sugod na nato sa pikas linya to ang igsuon sa Seventh Day Adventist. Nana. Okay. Oh, okay. Una ko ang pagpaila sa muna o Oh, paila. basa ko na ang tema. Paila sa una. Ah, ah, Kilingin yung moderator mo si Lieutenant Colonel Elias Hampak. Dayon kining ang atong sa affirmative side mao si G1 Paisones o kining atong sa negative side mao si Wilson Potsia. So ang tema nato na atong isgutan mao kining ang pagkaon nga ugaw sa Old Testament. Sa New Testament gilimpyuhan na. So ang affirmative side sa gikingon ko na si John Paisones o sa negative side o si Wilson Potsia. Sa atong time limit o time format sa affirmative side adto na siya 5 minutes na pag-discuss. Sa cross or negative side 7 minutes. O sa negative side na naman nga pag-discuss 5 minutes o sa cross examine sa affirmative 7 minutes. Ang final sa negative side is 3 minutes o sa affirmative side 3 minutes. So ang atong ang rules na to ay ang number 1 tahuron ang moderator. Number 2 dawaton tanan version sa Biblia. Number 3 dawaton ang challenge nga inigsuon. Number 4 tubagon ang categorical questions. Una mag-explain sabot pasabot motubag sa gid dunay mga pangutana tubagon sa gyud. Dayon aya siya mag-explain, no? So dunay ang explanation niya sa pagtubag niya dunay 30 minutes. So ang 30 seconds. Number 5 ang question 1 maximum 1 minute maximum ang question kung mag-question. So number 6 ang answer 30 seconds lang. So motong gingon kanina na 30 seconds lang gingon answer doon mag-answer siya tapos explanation within 30 seconds. So number 7 pag dili mo tubag sa pangutana makadeklara ang moderator nga wala tubag ang pangutana. So kinahanglan kita affirmative o negative side tubagon ginato ang maong pangutana. Dayon sa number 8 ang moderator makahukom kung naa ba sa tema ang pangutana or wala. So kinahanglan ang atong mga pangutana ato di pasulod sa atong tema. Ang atong tema kanina sa atong hisgutan ang pagkaon nga hugaw sa Old Testament sa New Testament gilimpyuhan na. Okay? So atong unahon karon ang atong affirmative side. So ready na ba ang atong affirmative side? Ready na bro. Ikaw ra po kuan bro kanang timekeeper. Okay, sige. Sige. So kung ready na ang atong affirmative side, luwa tay 5 minutes sa pag 15 minutes na lang. I5 ra kay aron gadali ra mahuman. So 5 minutes or 10 minutes? 5 lang kay aron nga mag-study pa ko bro. Okay, Tessa. So sige. iko na ang 5 minutes. 5 lang kay mag-study pa lagi ko. 5 minutes. So kung ready na ka mo? Okay, ready na. Ready na? Okay, sige, time start now. So mga igsoon ako ang sa dakong bayong adlaw di kaninyo. So sawa pa ka subscribe sa tong channel, please subscribe Philans 57 CFD o sa Hanip Buhay. Then mga igsoon ako ang pamatud-an karon nga ang sa diha sa aning pagkaon nga ginadili kung mahugaw sa daang tugon sa bagong tugon gipakaon na. Ngano man diha sa Leviticus 11:7-8. Specific sa ako mga isuon dinis ang baboy dili gyud ipakaon diha
diha balaod kana siya sa Levitical law. Unya pag-abot na sa New Testament kana siya nga balaod sa Levitical law, it has been abolished by Christ, no? It has been abolished by Christ asa mabasa sa Marcos 7 mga igsoon 8:19 munang kay giabolish naman katong nga magpagdeklara nga mahugaw, therefore wa na siya bili, no? Kung mosunod ta ni ana wala ni bili, asa man mabasa nato nga wala na bili nasa Hebreo 39. So do not attracted by strange new ideas. Your spiritual strength comes as gift from God, not from ceremonial rules about eating certain foods, a method which by way hasn't helped those who have tried it. So wa gina siya nakatabang mga igsuon nila, mga igsuon. No, munang diha na to makita nga wala na gid siya. O dinhi sa episode 2:15, by his death he ended the angry resentment between us caused by the Jewish laws that favored the Jews and excluded the Gentile. For he died to annul that whole system of Jewish laws. Then he took the two groups that had been opposed to each other and made them part of himself. Thus he fused us together, episode 2:15, together to become one. So din iya nagyang gi-annul ang Jewish law. Kay iya na magi-annul, therefore iya na kininggi katudi ay nga mga pagkaon nga mahugaw. Pagkaon na. Asa mabasa? Buhat jis mga igsoon nasa nasa 11 paingon sa 15, no? Nakita niya ang nabukas ang langit ug may gitunton ang ingon nga usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka eksena. Si Pedro nakakita niya ni. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug ang mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon, hala Pedro pag ihaw og kaon. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo kay against kini siya sa atong Jewish law. Oh. Ato nang site ka ganiha. Apan ang tingog miingon kaniya pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. So dinhi gilimpyuhan na atong mabasa gyud mga igsoon. Therefore sa pagwala di na siya binding ang law, therefore gilimpyuhan na siya, mabasa gyud nato. O basing mangutana tong kaatbang nga diha sa pinadayag, mabasa man nato ang anay hugaw nga langgam. Paabuton ko na Brad imong pangutana na unya ha. Palihog kay aron nga niingon man nagpamatuod man ka. Brad Jiwan. Naaman lagi kung na ako'y mabasa nga anay hugaw. Kana paabuton ko na Brad ha. Kay aron nga matagbawan ang kaasuyan sa naminaw nga lungsod sa kamatuoran nga gilatid diha sa Biblia. Oh. So akong dugang mga igsoon kay ato nang mananabasa, no, nga diha ditong tanan, no? Diha sa Tito 1:10. For there are many who refuse to obey. This is especially true among those who say that all Christians must obey the Jewish law. Na kunoy nagtuo nga kinahanglan tumanon gyud naton Jewish law. Unsa may tubag ni San Pablo ngadto sulat ni Tito, but this is a foolish talk. It blinds people to the truth. So dili gid ay mga igsoon ilarang gi pakakan ang mga sa kamatuoran ang katawan. Dinihipod sa 9 ni atras kita gamay mga igsoon. Don't get involved in arguing over unanswered question and controversial theological ideas. Keep out of arguments and quarrel about obedience to Jewish law, for this kind of thing isn't worthwhile. It only does harm. So di na ka makipagkatong mga makonvert na muna dili na sila unta ikuan kay wa na gid siya, no? Di gyud makatabang ang Jewish law kanila. Busa na pamutud-an ako pinaagi sa Biblia. Paabot ko sa akong pangutana sa akong igsuon karon kan ang dritso gyud kanang challenge gyud aron nga pildi dayon ta kay aron makatilaw na putag pildi kay perminti ra man ta kadaog sa SDA. Okay, salamat. Okay. So for the negative side, atong kunaton ang negative side, ready na ba ang negative side?
Pwede na, brother, ampak. So, ang atong negative side, mag-cross-examine siya within 7 minutes. So, 7 minutes, within 7 minutes, ang question niya, kung lang ang question is only for 1 minute, tapos ang tubag for 30 seconds. So, nakikita sa atong negative side na question sa atong negative side. Okay, pangutana kay nagali mong kita ni. So, pangutana. Okay, ikan sa atong negative side, bro. Sa negative side, bro. Wilson. Okay. Mayong to, daw tong igsoon nga moderator. So karon ang tema ni Brother G1 pamatud-an nga ang mga mahugaw manap sa daang tugon nindot na sa daang tugon. So ang akong pangutana ni, sumala sa imong tema, buot mo ba ipasabot nga sa daang tugon kung kanang wala pang bagong tugon, diha na ihugaw manap sa daang tugon? Affirmative, yes. Atong gibasa kagani nga nagoy hugaw diha sa Leviticus. Apan ato na laging giingon nga diha pag-abot sa New Testament giabulis na kay giabulis naman, therefore gilimpyuhan na sumala sa Marcos 7 og buhat 10. Salamat sa yanong pangutana. Okay, salamat. So akong sundan imong tubag nga sa bagong tugon ang panghitabo or ining nahinlo na. So karon ang pangutana ko, unsang tekstuha nga matug-an nimo nga diha ang event sa pagpanghinlo sa mga hugaw manap? Okay, salamat kay mga igsoon. Ako nang gitubag ganiya sa buhat 10:11 paingon sa 15. Ato kana siya mabasa mga igsoon gamit ang mga bersyon sa Biblia, Bisaya ug in English nga diha gyud gilimpyuhan na sa ato pa hugaw man siya adto. Ingon si Pedro nga dili ko mukaon na Ginoo kay bawal ka na sa Jewish laws. Niingon din ang tingog nga gilimpyuhan na kana nga pagkaon. Tubag sa pangutana. Okay. Sunod pangutana. Imo man gigamit ang buhat Gs 11:15 aging tubag sa akong pangutana kung sa tekstuha o sita sa Biblia ang event sa pagpanghinlo sa mga mahugang mga karon. Pangutana, sa buhat Gs wala na si Kristo dinhi sa kalibutan kay nikayab na mapadulong sa langit. Samtang sa Marcos 7 nga imong gihingina, kauban pa niya ang mga apostolos niya dining sitwasyon na. Unya ningon ka man nga sa buhat Gs ang teksto sa basihanan sa paghindo sa mga manunap. Buot mo ba ipasabot nga ang paggamit nimo sa Marcos City wala pa diay ang pagpanghindo? Tubag. Ang katong buhat Gs kaganiha mo ko tong ginatawag na to nga litra por litra. Pero diri sa Marcos 7 mo na ginatawag ito nga implicit. Wala sila nagkasumpa kay hinuon nag-ako kana siyang gigamit isip nga ebidensya nga nagpamatuod gayud nga ang Marcos 7 giabolis ni Kristo. So giabolis ni Kristo. Pero ang atong mabasa nga kuan dire sa buhat Gs gilimpyuhan. Muna ang katong event nga gilimpyuhan nga mabasa dinhi sa buhat Gs. Pero ang 7 atong mabasa nga giabolis na ang Levitical law. Therefore dili na ma-apply ang balaod sa Leviticus nga ang baboy hugaw. Tubag sa pangutana. Ay na? Dili ang significance. Okay. So sa ato pa nagamit kag teksto sa bagong tugon diha sa Marcos City nga wala pa mapamatud-i nga ang mga hugaw mga hinlo og mukauna kay sa buhat Gs man ka ang pagpanghinlo. Ang tubag ako klaro kaayo kana siya nga pangutana nga ako lang gigamit ang Marcos 7 isip pagpamatuod nga giabolis na ang ginatawag na to nga Levitical law. Kay nya gusto mong kita debate man ni kinahanglan man ta og word nga ebidensya. So dinhidayon ko sa buhat Gs. Muna ka na mag-igsoon ang Marcos 7 katura siya pag-abolis lang. Pero ang kanimang God ebidensya sa paglimpyo buhat Gs na. Muna ang tubag sa pangutana. Balik ko na ko ang imong tubag ba. Sa buhat Gs ang teksto nga mao event or mga panghitabo sa pagpanghindo sa mga mahugang manap. Sukat sa teksto diha sa buhat Gs nga matud maoy teksto sa bagong tugon ang event sa pagkahinlo sa mga hugang manap. Uyon ka ba nga wala na hisgutan pang mahugang manap sukat sa pagpanghinlo diha sa buhat Gs? Ang tubag nga kana ako na nang imong salamat ka pangutana Brad nga wa na bay hugaw mananap. Ang tubag kung naa kay basahon hilabi na sa pinadayag
welcome ka na nako kay ako kanang isumbalik diha kanimo aron nga lagi but ang kung naa kay mabasa but pasabot dili ka na literal. Oh, example tagaan tabagon ta ka ha. Example diha sa pinadayag 18:2 dili man na siya literal nga mananap matud pa ni Ellen Goldwhite sa iyang libro nga Great Controversy pumana kato iya mga kauban sa pagtagna-tagna ni William Miller mao kana nangalibog. Kung ganahan ka og unsa nga beads tagaan ta ka sa laing 30 segundos. Tubag sa pangutana. Objection. Wa man na sa tong topic kung unsa nang mga libro abot ni BNG White o nata sa pagtumong sa topic about sa mahugang manap sa daang tugon hinlo sa bang tugon. Counter objection. Akong gamit. Counter objection. Okay. Nangutana man gyud siya nga na pa ba muna akong tubag Mr. Moderator nga naa pa pero dili na literal kay mismo ang inyohang founder nga si Ellen Goldwhite nag-ingon nga dili na siya literal mga tao kana siya iya mga kauban kana niya nga nalibog no kay pagtagna-tagna ni William Miller muna ako sige kuan kung maghat ganahan siya pwede ako ihatag muna itubag sa pangutana. Karon imo nang giuyunan nga sukad pagkahinlo sa mga hugang manap diha sa buhat sis wa na bay angay isgutan nga hugaw kay nahinlo naman. Okay, tubagon. Wala. Naa pero dili literal. Ang pangutana naa pa man kaha sa buhat sis pananawon. So dili gyapon literal. Sa pinadayag dili gyapon literal kay pananawon. Mr. Moderator, objection. Kung mangutana gani dili magdala og konklusyon ayaw pag-ingon ang buhat sis dili literal. Kay wa kay mabasa nga di ka literal na. Bisan pagpananaw na tinuod na literal na siya. Premise man to bro, premise. Lagi ayaw og hataw og konklusyon kay wa dili man na mao wa man ko ni uyon nga di na literal. Literal man na para nako. Para ni literal. Last one minute for question. Doon na kapay mabasa nga ang pananawon literal sakton. Okay, adunay mabasa nato nga masabot diha sa Grego. No? Muna itubag sa pangutana sa may ebidensya mga igsoon kini diha sa ato mabasa diri kanang ginatawag nato nga to eat no to eat ako sa okayon akong kwan times off sa gamito na nako ang 1 minute nga nabilin kay ato okban Kanang referensya na bra? dili sa buhat jis lang gyapon buhat jis 13 sa ning buhat jis 13 akong basahon sa Grego kay iginito moni pros auton anastasin sa nagbasa pa man ko sige kana bang Grego nimo mao ba na mao ba na ang ipasabot diha sa buhat jis nga dili literal ang ako lagi pangutana literal na kay tungodan ni nga rason. For example sa buhat jis 13 igamit na diha word nga fagi. Ang kanang word nga fagi sa Grego gihubad kana siya nga usa kana siya ka verb aorist imperative active sa second person singular strong Greek 53:15 usa ka primary verb nga magpasabot sa to eat. Sa bag-ong tugon gigamit kini sa 14 ka higayon. Diin kini nagpasabot sa pagkaon o paghalad nga sakripisyo. Kini gigamit sa literal gayod. Wa kay makita outside ning buhat 13 gawas na ning buhat jis 13 nga kana siya o buhat 11 nga kana siya gigamit isip figurative gigamit gina siya isip literal kanang fagi nga word tubag sa pangutana challenge dapat challenge mo brother sige challenge kung mabasa nako brother G1 sa Biblia gid nga kining pananawon alang pas gitudlo nga panahon nagpasabot uyon ka ba nga dili na literal kay alang pa man sa gitudlong panahon kay panahon pa man na. Ang imuhang pag-ingon nga pananawon o gitudlong panahon ang tubag ni ana nga literal gay kana kay kana manggong pag-ingon diha nga panahon it refers na sa Christian era usa dili ko muuyon dili angay sabton nga diha lagi literal sabton dayon sa imong panahon ba nga imong kasabot mo na ito ba ang tubag ang gusto gyud nimo ang iyahang gipasabot. Ang gipasabot di ana. Akong gusto ng pangutana ba na para klaro. Para siya. Kung doon ay mabasa sa Biblia na nagisgot nga ang pananawon alang pa sa gitudlo nga panahon, imo bang uyunan nga kanang gisgutan nga pananawon diha sa buhat gis, dili day sabton nga diha dayon sabton.
ang tubag, tubagon, way problema. Ang tubag, di man na makapikta sa argumento. Dili makapikta sa kong argumento nga diha-diha bada siya mahitabo o dili. Kaya ang lingtunganay man gud diha sa buhat Jis. Kay diha si Cornelio nga hintil mukaon mo tog baboy. O gani bawalan ang mga Israelita nga buduol sa mga hintil. Diha sa Tubit 1:11. Dili ka pwede magkakuan sa hintil kay mukaon na sila baboy. O kung adto ka sa mga hintil, mahugaw kanila kay mukaon na sila baboy. Asa mabasa sa Zacarías 9:7, Hosea 9:4. Okay, time na po. Time na for 7 minutes. Nagsobra na time na. So, Okay. ari na punta sa negative side for 5 minutes. Bro, dito sir. Okay, unasaran daghang salamat sa atong sa affirmative side, Brother G1, Pas Yunis, o si Brother Hampak, nga atong magtikong moderator yapon. So, karon ang tema ni Brother G1, ato pa niya nga kamatud-an niya, nga ang mapugaw mananap sa daang tugon, indog na sa pagtugon. Karon, akong ipangutana Pilmero, akong ginan niya, kay imo man kamatud-an nga sa Levitico 11 di ay pugaw, o pasabot, kaya imo kamatud-an hinlo sa bang tugon, diha sa bang tugon, naaday diha ang event sa pagpanghinlo. So, siyempre, yung itwag nga naa. So, kung kay naaman, paluapan ako. Asa na ang tekstuha nga imong itugtan nga naay event sa pagpanghinlo kay hugaw makaha. So, karon ang iyang itugan buhat Jis. O diya sa buhat Jis, nigamit siya isip pagtugan nga diha nay paghinlo nga maunang event sa bagong tugon ang pagpanghinlo. Pero dito sa Marcos City, nga sa wala pa ang nasulat ang buhat, iya hipod di pa matuod nga hinlo po dito ang mahugang manat. Therefore, diha man di sa buhat Jis ang pagpanghinlo sa Marcos City, wala pa di ay mahinlo eh. Oo. Muna'y klaro, so diri ba lang nagkaguliyang na nga tarungan sa tong igala nga safety si Brother G1. Pero sige lang, kaiyahan man ang patarungan. Karon, palawapan ng pangutana. Kay diha man di sa buhat Jis ang event sa pagpanghinlo. Muyon ka ba nga gikan sa pagpanghinlo di sa buhat Jis, wa nay angay pangisgutan nga hugaw kay hinlo naman di ay. Medyo nagkakuan sa iyang tubag pero niangkon gyapon siya nga naa di ay. Sa to pa pag ingon diha niya nga naa pa day hugaw, diha nato angay sabton nga wala di ay mahinluhi ang hugaw manap diha sa bagong tugon. Sa to pa nagpadayon paghapon ang pagkahugaw tungod kay diha sa katapusang libro sa Biblia nag-iskot man di ay. Ug hugaw lang gyapon. Sa buhat Jis nagpakita diha sa istorya nga pananawon ang gisgutan. Dayon sa pinadayag 18:2 pananawon gyapon ang gisgutan. Busa sa maong sitwasyon na nagsama og pananawon pero gipasabot di ay nga kung kini na sa buhat Jis literal di mo pasabot dili sa di ay angay literalon ang gisgutan sa pinadayag. Muna nga ang atong sisgutan unta kay pananawon man ni ato kunong itugtang sa pananawon. Kaya nganong dito sa pananawon sa pinadayag 18:2 nga pananawon mangyapon to pero nagisgot mangyapon og mahugang manap. So sa pananawon sa buhat Jis nagtumong gyapon nga wa mahinlo tungod kay sa pananawon po sa pinadayag 18 wa man po hinlo naa nagisgot mangyapon og hugaw. So diha nato masabtan na agi day gyapoy hugaw manap. So kay naa pa may gyapoy hugang manap, naisgutan man gyapon pinagis pananawon, diha nato nasabtan nga klaro kayo. Nga wala pay paghinlo nga mga hugang manap diha sa pagtugon. So mo nay klaro. So ang naa sa daang tugon, klaro nga hugaw sa bagong tugon, hugaw lang gyapon tungod nga naman ipasabot sa pinadayag. Ha? Klaro na tayo. Unya ang iyang gipanggamit nga teksto, ang uban nagisgutan nga pagkaon pero kung word yan pagkaon dili na problema sa mga Adventista kana retirado sa mga mananap nga gitubot sa pagkaon. Mo na giingon diha sa Levitico 11:46 nga balaod sa tanang matang sa mga mananap. Mo dito ang mahugaw dili arang makaon. Unya nganlan din mo pagkaon nga dili man din arang makaon. Nganlan din mo makaon na nga dili man din arang makaon. Pero ang dito ang hinlo, ang malinis, maoy arang makaon. So mo nay matawag ug arang makaon, mo nay matawag pagkaon, kang makaon o kanonon. Mo nay matawag ug kanonon.
dili kay mo gamit ta og pisto niya. Abi kanay word pagkaon mo na siya dito. Dili sa among pangtarungan, kining mga dentista nagtumong kini sa basta wo na kay pagkaon o makaon. Nagtumong ka na sa inlo o gitugot na pagkaon. Karon mismo gali si Daniel, kung imong susihon sa Daniel 1, si Daniel katong isugo siya sa katong dunay mga katawhan sa mga hari niyo to nga tagaan og pagkaon sila si Daniel, pero unsay gingon ni Daniel? Last 30 seconds. Dili kayo gituyo ni Daniel ang dili pagkaon. Ang dili gituyo ni Daniel nga dili mahugawan ang iyang kaugalingon tungod sa pagkaon. So kato kay pagkaon man ang gisgutan, o ingon siya nga dili niya hugawan ang kaugalingon. So dito pa lang sakta na to. Mahugaw yun yapon bisan sa panahon sa mga propeta. Ala dinas bang tukon kay propeta mga yapon eh. Sa sulis man eh. I'm for the negative side. Okay, dito lang ko to. Salamat, brother moderator o brother Jiwan. Okay. So, ano yan, nasab kita sa affirmative side sa question within 7 minutes. Okay, ready na itong affirmative side for 7 minutes. Okay, ready na? Okay, ready. Okay, pangutana. Go. Diha, kining balaod sa Leviticus, may mabasa ba nga giabulis na kini ni Kristo? Okay. Palihog, objection, specific ang pangutana, Brad. Oo. Leviticus, dagan ba yung tugo diha? Kining balaod sa Leviticus bahin sa tong tema. Okay. May mabasa ba nga giabulis na kini, gibungkag na kini ni Kristo? Okay na? Tutubag? Akong tubag na. Answer? Okay na? Matubag na ko? Okay, ang tubag na, diha sa Leviticus 11, diha na to masayran ang pagpahibaw sa Ginoo nga mo na tumano na to, walay pag-abulis na kay gipatuman man gani. Okay, wala. Okay. Kay patuman nga ang mga mahugaw mananap dili yun matawag ko parang makaon kay pasabot na 11, 46, 47 mga hugaw dili arang makaon, ang hilo mo arang makaon o pagkaon mo na siya. Okay, thank you. Kay niingon man ka nga wala giabulis, salamat. Kung mabasa nako sa Biblia, letra por letra, ang kunon ba nimong challenge na ni, imo ni i-accept? Okay. Yang tubag. Kung makabasa lang kag word abolish, pero wala mag-specific sa atong tema nga nag-discord, nag-abolish. Specific. Specific na ang kining mga mahugaw manap sa daang tugon. Gi-abolish na ko. Yan na. Sige. Okay. Okay, Mr. Moderator. Okay. I will accept the challenge, Mr. Moderator. Okay ni, mahuman ang debate. Ay, ako na tiwason, okay. Kung abolish ra ang imong basahon, Lagi. dili na problema. Kaya doon ay mga balaod ang Ginoo nga gi-abolish tinuod pero dili may tungod sa mga hugaw manap. Sige. Mo na tubag. Sige. Ako i-accept yan challenge, Mr. Moderator. Okay. Okay. Pag mabasa na ko, man ang debate ha. Okay, Marcos 7:19. Unsa na? Marcos 7:19, Biblia nga Amplified Bible. Atong basahon na. Since it does not reach and enter his heart, but only his digestive tract, and so passes on into the place designed to receive waste. Thus, him was making and declaring all foods ceremonially clean. That is abolishing. Wa pa kuno man. That is wa pa kuno man. Sige. Isay-isay na ko ganina, Mr. Moritor, basta mag-isgot ganing foods. Dili lagi na problema. Kaya na Counter objection. sa gitugot nga makaon. Counter objection, Mr. Moderator. Objection, affirmative. Wa pa ko kahuman og basa. Unsa man ako di natural nga mo kuan gyud wa pa man ko pahuman ha. Sige. Okay, basahon ako balik ha. Since it does not reach and enter his heart, but only his digestive tract, and so passes on into the place designated to receive waste. Thus he makes and declaring all food ceremonially clean.
that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law, letra por letra, balaod sa Levitiko. Okay. Okay, humana Mr. Moderator. Ako ana mag-prayer ata, palihog ko og prayer Mr. Moderator. Okay, gisgutan ito nga unclean, di-abolish. Unclean nga balaod sa mga mananap, di-abolish. Ang gisgutan to pagkaon mo to. Unsa man dining Mr. Moderator, klaro na kay those he was making clearing all foods ceremonially clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Klaro kaayo. Mr. Moderator. Okay. Nabasa na. Basta magisgot ganig pagkaon, nagtumong ka na sa mga pagkaon nga gitugot sa Ginoo. Mo na gitumong pero kung imo lang pagkaon, nagisgot man na dire. Counter objection na Levitical law gibasa na. Malinis og dili malinis, apil na diha sa Levitico. So munang nahuman ang debate. Okay, na to ba? Nahuman ang debate o Levitical law. Unsa man ining Levitico? Wa man ang specific atong tema nga atong kasabutan. Basta nagisgot og abolishing about sa mga balaod nga nagisgot sa hugang mananap nga hinlo na. Amo na lagi ni. Unsa ba din Levitical law? Di ba di ni siya digto? Wa ba di kay mabasa dito mahugaw? Sato Levitical unya naamang po sa Deuteronomio 14 wapod ma hinlo basta dili maisgutan ang Deuteronomio. Akong kuan karon nga ang imong katungdanan karon mao ang pagpangutan, ang pagtubag, dili ang pagpangutana. So wa naman, wa ni Mr. Moderator humana. Sige lahi, sige diretso na lang ko. Dili man ang challenge Mr. Moderator. Mabasa ba? Pwede pagpanayon sa lahi pangutana. Sige, ditso na lang ko kay aron nga kuan. Mabasa ba sa Biblia nga ang baboy gilimpyuhan na? Letra por letra. Okay, yang tubag. Kung imo pangutana, mabasa ba sa Biblia gilimpyuhan na? Mura ko og ako imong pamatuda na nga hugaw ang mga kining mga mananap. Ang akong pagsumpak Objection, Mr. Moderator. Ay sa katubag tingasan sa ko. Ang akong pagsumpak nimo tungod kay imong mga tekstong gipanggamit. Objection, Mr. Moderator. Hugaw ang mananap naghinluan. Nga ipakaon nga sure gyud nga ipakaon dili ipag. Mr. Moderator, objection wala gitubag. Ako diri sa ko sa specific unya na ko ng uban. Diri sa ko sa baboy. Ay kabala ka maabot lagi tag mananap. Promise ko na nimo. Mabasa ba nga gilimpyuhan? Tubaga. Mabasa o di mabasa? Specific palihog brad, specific. Mabasa ba ang baboy nga gilimpyuhan? Tubaga. Okay. Ang mabasa niya brad, ang baboy hugaw. Pag iyon nga Okay. hugaw, meaning to say, pag hisgot og hugaw, wala silang hinluhi. Ano man, Okay. gisgutan man na, gisgutan sa Okay, challenge. Challenge ako, Mr. Moderator. Ang imong way bili ang pananawon sa buhat Gis, kung inyong literal pagsabot tungod kay sa pananawon po sa pinadayan, nagisgot ang po sa itong manap. Okay. Question, kung mabasa na ako sa Biblia, letra por letra nga baboy gilimpyuhan na, humana ba ning debate? Okay na ba ka? Pildi na ka? Okay, sayon kayong pangutana ha. Kung ang imong mabasa naa gihapon na bilong sa pagkalibog nga pagsabot ni Pedro, dili na ako uyunan. Ang akong uyunan katong gipasabot Hadlok. nga gisulti ni Pedro nga mao kadto Okay. nga wala na siya maglibog. Okay. Sunod, pangutana. Sunod gato ba? Okay. Question last na daw question last. Wag gyud di gyud siya mo hadlok gyud siya. Okay, sunod pangutana. Okay, kay liso na siya kaniya. Okay, sunod pangutana. Ang baboy hugaw ba? Specific sa ko. Ang baboy hugaw ba sa mga Kristiyanos o sa mga Hudiyo? Okay, niya ang tubag. Sayon kayong pangutana ha. Kanang pag-ingon nimo nga ang baboy hugaw ba sa Kristiyanos ba? Last question na ko, Mr. Moderator. Ang tubag ana. Hello. Oo. Narwa kasi ang tubag ana sa Hudiyo ug sa mga Hintil basta mo dawat ka sa sugo sa Ginoo. Hugaw gyud gyapon na siya. Mo na kay mo lagi pasabot sa pinadayag. Nga pananawon gyapon siya. Palagis mo ito man day gyapon ni. Hindo na ang hugaw man man disbo to man katapusang disbutan sa Biblia nga hugaw gyapon. Ansa naman, Mr. Moderator? Last question na?
time. Time na. So, time na ta, time. So, Okay, 3 minutes. so, ari na ta sa kwan. Final na, 3. Sa final 3 minutes. Okay. So, ang mag-una is ang negative side for his final discussion. Final na dito Brad kay aron madali ta. So, 3 minutes. Ako na? Negative side ang mag-final. Okay. So, nastanan, salamat kayo sa magtanano. Sabi na sa gustong maminaw. Si brother Kalihison. Iwan Pasiones, akong tinawag niya Katolik Pipinder Higala. Wala gid siya kapabarog sa tema mga higala ang anuman tungod sa akong paguting kay agig investigasyon sa matag pisto ngayang gamit. Wala gyud nagtungong may tungod sa paghinlo literally ang sa Old Testament literal nga gipasabot na hugaw ang hugang ng mga mananap. Nga dunay mga hugang manap nga maoy dili arang makaon. Sa bagong tugon, walay literal nga ipasabot nga hinlo ang mga hugang manap. Nigamit ng sa teksto sa Biblia na diha sa buhat 10 nga maudi ang pananawon o diha nga pananawon naa pa nabilong ang pagkalibog na Apostol Pedro. Kung imong basahon, ang iyang gigamit nga sitwasyon naa sa 10:11 hangtod sa 12:15. Wala niya tiwasag bata sa 17 nga diin si Pedro naglibog pa di ay sa maong kahulugan sa pananawon. Busa kay naglibog mo si Pedro ang imong mga pangutana nga mogamit ka diha sa buhat 10 hangtod sa 15 nagpasabot ka na nga naa ka nagbasis pangutana sa pagkalibog pa ni Pedro. Wala pa sa saktong pagpahibalo sa Dios. Ano man ang inggutan sa Habakuk 2:3 kay ang pananawon alang pas gitudlo nga panahon. Unya pag-ingon nga gitudlo nga panahon, ang gitudlo nga panahon diha na nilabay sa ikatulong adlaw gikan sa pagbiyahe nila ni Pedro ug ang nikuyo kaniya sa panahon nga didto sila sa Jope. Naabot sila tulo ka adlaw. Pag-abot sa tulo ka adlaw didto mga igala, didto gipasabot ni Apostol Pedro nga supak iyang gipasabot nga supak sa kasuguan ang pakigharong sa mga hintil og sa muyo. Apan, kung sa may apan, di pahibalo sa Dios kanako nga walay paganganlan nga hugaw o dili binalaan ang tao. So, ang gipasabot dito di ay sa buhat 10:11 hangtod sa 15, mao niya ang gipasabot sa buhat 10:28 tungod kay mao man ang iyang gihubad nga mao iyang gibasihan nga mao iyang nakitang pananawon sa pagkahisgot o hugaw. So, dili nato masabtan nga kini literal dayon sa kininyo. Dili ni mong pasabot kay kung maghisgot agbahin sa pananawon, dili na literal sabton. Kaya ang gisgutan sigla, ang pananawon alang pas gitudlo nga panahon. Unya, ang gitudlo nga panahon, mo'y ginasihan ni Pedro, mao itong mga hugang mananap, pero dili pakaon, pero ang hugang mananap, girepresentar lahat sa tao. O ang tao, matad pa sa 31, 33, 34 sa Ezekiel, kung ako masipyas, nagisgot dito nga ang tao girepresentaran sa mananap. Kahit sa mga kung mga karirog na tao man. So niya, girepresentaran po sa sini mga amigas ng tao. So normal nga ating tao, girepresentaran ng mananap. Pero ayaw sabta, nga kanang hugang mananap, mauna na, hinlo na, walang pasabot. Ang mahugang mananap, girepresenta lang sa mga tao nga magkaipon-ipon sa mga hinlo, kung nga gihisgutan ng hinlo kunuhay. Pero tao din ang ipasabot. Anong napabilin man? Kahit tungod sa gipadayag. Time na igsoon. Time. Isgutan pa ang hugaw ang mga hugaw. Okay, salamat. Time na. Time. So, ang atong affirmative side. Okay, ready na. For 3 minutes. Okay, ready na. Igsoon. Okay. Kato yang giingon nga libog sa San Pedro. Tinuod kato nga nalibog. Kay bawal sa Jewish law ang mukaon og hugaw. Atong mabasa nya ipakaon naman to nga mahugaw, nalibog siya. Nganong ipadawat man ang hintil. Ang hintil man gud mga igsoon mukaog baboy. Unya kumuduol ang mga Hudiyo, mahugaw sila. Munang padawato na. Wa nagpasabot nga ang tao to gipakaon dito, di na maoy. Ikaw mo'y nalibog brad, ayo apil-apila ang mga maminawahay sa imong kalibog. Kay diha sa tubit unod 10:11, mukaon gini ang mga hintil niya. Dili mag-apil-apil ang mga Hudiyo. Diya sa Zacarias 9:7, Josue 9:4. Ya, imo na mabasa nga di gyud sila mag-apil,
ang mga Hudiyo lang makagunit na sila patay, mahugaw na sila. Kinahanglan mag-ritually ang mag-clean pa sila. Unya ganiha mga igsuon, mga maminaway nako nga mga nasa YouTube ato sing challenge. Unsa man ang Leviticus wa ba ay bagkaon dito nga kuan? Iya pa mang kuan nga naa naman didto. Nag-ingon man ko nga ang Marcos 7 gamit ko na siya pag-abolish. Wa man ni naminaw, ingon na siya nga wa day kuno ilabot. Paminaw pod aron nga matuto ka, no? Unya dinhi sa buhat Jess atong gibas challenge litra por litra. Di siya mosugot kana mo itsada nga tubag. Di kay parehada to ni Gilyar Pakana nga bias ko nung Bible o tsada imong tubag brad pero dili gyapon siya bearing nimo ngano man. Klaro man gyud na kayo ang Ginoo ala nagbinakak di ang Ginoo. Oh, naglibog si Pedro. Yes, naglibog gano man. Jewish law god bawal gina silang Jewish law. Nya ipakaon kada na gilimpyuhan na di ay. Bot pasabot nga ang katong mga hintel nga mukaon og mahugaw gilimpyuhan na sa Dios ngano man kay ilang gikaon limpyo na. Munay bot pasabot nya mo gamit ka og pinadayag 18 to paingon sa 3 unya mukuan din ka kay tungod kay kuan ni inyo mang founder nag-ingon nga di na siya literal nya kami nag-ingon ba day ang amo ang mga kaparian nga ang buhat Jis di na literal nga naamang gina siya masabot diha magbasa mo gina nato nga pakaon gina diha og ang kanang word nga fagi diha nga pakaon wa nimo na gi-refute muna akong basihan nga literal kana. Oh, tagai dapat diingon ka nga kini brother Jiwan na sayop ka diha ang kaning pagi na sa kapitulo bersikulo laway. Ana unta. Munang diha ang kana din pinadayag kuan inyo ra ka na mga kauban. Kay nagtuo-tuo mo William Miller nga moabot ang Ginoo sa 1844 wa man di ay nalibog. Mga Sabadista di ay kana sila. Pero di pa na sila ay mga Adventista pa na sila, di pa na sila mga Seventh Day. Kay naporma layo pa man na, di pa man na ako ani kuan. So muna mga igsoon akong napamatud-an, pildi gyud akong kaatbang. Pasensya ka na bro. Nya dugay pa na nako i-upload bro kay huwatan sa nako si Gilyar ha. Okay, salamat kayo bro. Bro Elias. Brad Kuan, salamat. Negative side, alang-alang ta sa time. Okay, magtuon pa pug ko. Okay. Sige. Okay, sige bro. God bless. Sige, brother Ampang. Bye-bye. Record is off. Salamat sa tanan ninyo diha. God bless ninyo. Sunod na po, sunod. Sige, sunod. Okay. Okay, sunod. Bye-bye. Okay, bye.